Gimandoan ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ang kapulisan nga pahugtan ang seguridad sa dakbayan tungod sa pagsiaw karon sa kriminalidad diin matud niya konektado sa illegal nga drogas. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Mibisita sa Cebu City Police Office si Mayor Raymond Alvin Garcia kinsa gisugat ni Colonel Enrico Figueroa o sa mga station chiefs. Sa iyang hamubong pamahayag, gipasaligan niya ang kapulisan sa dakbayan nga ihatag ang 101% nga suporta sa CCPO. What we can really do is just deterrent through police visibility and of course high morale of our Philippine National Police. And then most importantly, kung naamagay mahitabo, di na tumapughan. Sa tigom nakisayod ang mayor sa mga nagunang panghitabo sa dakbayan o sa mga laka nga ilang himo aron mapabilin ang kahapsay ug kalinaw. Kini subay sa sunod-sunod nga krimen nga nahitabo sa dakbayan nga gihulagway nga 90% na gumikan sa illegal nga drugas. Gimandoan sa mayor ang CCPO nga pahugtan pa ang police visibility aron kapugnan ang kriminalidad. Samtang gihangop ni Police Colonel Enrico Figueroa ang suporta sa dakbayan ngadto kanila ilabi na sa pagpalambo pa sa ilang mobility nga maggamit sa ilang operasyon. Misaad ang City Hall nga mohatag og dugang sakyanan aron mas paspas makaresponde ang kapulisan sa mga alarma. All the support will not be done in vain. No? We will make sure that all the resources na ibibigay ng ating City Mayor ay gagamitin natin sa peace and order and enforcement of our city ordinances. We will boost our police presence in the street. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.